Padayon tagkuhag coal kay kailangan na ito maghimog torch. Wala tayo coal na bilhin nito sa balay. So nanguha ko karon dayon. So akong pagpanguha dalaman ko bukog. So tanawa sa taas. Patawon sa nato ni unong limot ko naman dahil tubig. Tangon sa nato ni apatong na lang tagbato. Sibog tagamay kay pakugta kay patong tagbato then tanawa nasa taas hangad nadira so mo ni pagkuan retrieve long press okay then tantangon na to ning fans mo gamit ani nga axe tara di sa taas ikuan katong dog nga akong gikuha then kuha na to ning bed kaya mo na itong traveling bed. So, manguli na ta. Doggy. Saka doggy. Saka. Huy. Ano na siya? Ano luod? Di kanan mo kuyog. Huy na. Okay, saka ko ba sinte mo so. Sunod siya. Okay, padayon ta. Mailan raman na kay namutingog man ang kuano. Tingog man na meaning na mo na siya mo pop. Wait lang. Hala. Oh heavens na ay creeper, nakakita ang creeper sa kuha. Tura. Nilingi. Naglakaw padalong dere. Okay. Oh my. Bili na to dere. Bili pero nagsunod na to nako. Oh my god, dugayan ako na ako. Yung buto. Creeper.